Tinuod, imo na kong gisugot, Josie. O, lagi. Uyab na ta, Danny. Salamat, Diyos. Abi ni mo, lipay kay ko nga imo na kong gisugot. Basta ka, ayaw lang gid kong pinuangi. Di na mahitabo, Diyos. Akong isa di mo, ikaw lang ang akong mahalon, ugwa na ilain pa. Hain man ka si Danny. Duha naman kasi mana nga wa siya pakita din sa tindahan. Nga naman ka, unsa man ka hinahitabo niya? Ikaw ba si Josie? Oo, nga naman unta. Kinsa di ay ka? Ako ang uyab ni Danny. Unsa? O gusto ko nga imo siyang buwagan, kay may nahitabo na namo. Ha? Di na tinuod eh. Wa man ko'y laing uyab. Ikaw ra ang akong uyab. Mulimod ka pa? Nga mismo ang babae mo ay nagpakita na ako. Ug may angkon nga uyab mo. Ug may nahitabo na ninyo. Diyos, tuhoy ko. Wa ko'y laing uyab. Ayaw na lang pagpabakak, Daddy. Dili na ko ni mo. Buwag na ta. Josie. Mauna, buwag na ta. Josie, maluoy ka. Di lang gud ta magbuwag. Nakahukom na ko, Danny. Nagmahay ko. Nganong ikaw pa ang akong gihigugma. Nga pala kiro ka man ang dako. Ayaw nagipagkita na ako, ha? Kaya naglagot ko ni mo. Unsay Manila ba? Mauna, ma. Nakahukom ko nga mo ato na lang ko ang Manila. Mag-unsa man ka dito, anak. Mubalik na lang ko sa agency nga akong gitrabahoan sa una. Kay gusto ko nga makalimot sa gibuhat ni Danny na ako. Hay. Kung ako lang ang pagbuton, dili na ko gusto nga mubalik ka pa dito, anak. Pero kung maumay imong gusto, wa ko'y mahimo. Unya, kanus ka man mo larga ha, paingon sa Manila. Maayo ng ani ko din sa Manila. Para makalimot ko sa kipuhat ni Danny na ako. Kay kung magpabilin ko dito sa Cebu, tingali og mapuang pa ko. Josie? Oh, sir? May customer tayo. Kailangan nila ng katulong sa bahay. Ano, papasok ka ba? Sige po, sir. Papasok ako. Okay. Kausapin mo siya. Ikaw ang musulog katabang? Oh, sir. Oh, Bisaya di ay ka, sir? Yes. Ang tinuod, dili ako mahimo nimong amo. Kundili ang ako maguwang. Ug nalipay ko nga ikaw ang musulog katabang, Josie. Oh, nagkailakan ako. Recorded by X Thunder Gaming. Nagkailakan ako? Nakaila kayo. Kay taga Cebu man ko. Ug dili mahitabo nga malimot ko sa babae nga nahimong Princess of CIT. Nagkailagi di ay ka na ako. Kay bisan atong elementary pa ko, nahinumduman ka. Pero, wala lagi ko makailan ni mo. Nardo. Tawagan lang kong Nardo. Dali na. Muadto na ta sa bahay sa kong maguwang. Oh, mau ba? Taga Cebu di ka, Josie. Oh, sir. Kuya. Tawagal ko kuya. Mas ganahan ko kung tawag ko kuya. Oh, kuya. Manoy Carlos. Swerte kay ning Josie. Nga mamahimo ni mong katabang kay buutan man eh. Mayo hinoon. Sige na, Nardo. Ipahimutan lang yung mga gamit o tuduin siya sa buhato ni sabay. Nalipay na lang ko nga
Mga Bisaya ang nahimo na kong amo. O mga buutan pagit sila. Josie, kumusta naman ka, ha? Okay rin kasi mong trabaho din eh? Okay raman, Manoy. May mo ba? Ay lang ko tawag Manoy. Musamot sa tagkatiguang anak. Nardo lang. Ang tinuod, nalipay kay ko nga nagkatagbo pagbalik na tundaan. Kung tingali, mataga na katumanan akong pagpati ni mo. Unsa? Ang tinuod, Josie, ipo kay ko nimo. Kung tingali, niadtong panahon nga nahimo kang Princess of CIT. Kung daga ka pa niadtong panahon nga, ako na kang ipanguyapan. Nardo. O karon nga nakita ka na ako pagbalik. Di na ko mawa pagsulti nimo. Nga mahal ta ka. Nardo. I love you, Josie. Nardo. Buutan kaayo si Nardo na ako. Pinangga kaayo ko niya. O, gibati ko nga. Nga nahikugma ko niya. Maayo ka nga dawaton ko na ang iyang kugma. Nardo, nga nang misod ka din sa akong kwarto. Josie! Nardo, uy, iko ayaw kong gaksa. Pasakli ko. Ayaw ka yun na ikugma ko nimo. May mo ba? Ayaw po ngayong ko kalimutin. May baw ko. May pagbati ka usap na ko. Josie. Josie. Nardo. Ako ang nakauna nimo. Nagtuo ka. Nga may nakahilapot na ako. Swerte ka ayo ka no. Nga ikaw mo ay nakauna na ako. Ayaw ba kong pasagdi ha? Basinog imo kong pasagdan. Karon nga imo na kong nakuha. Josie, dili ka na may tapo. Karon nga may nahitapo na nato. Andam kong mga asawa ni mo. Salamat kaayo, Nardo. Josie. Dagan kaayong salamat. Ang puso ko ito. Wa ko magdahom nga sa akong pagbalik sa Manila. Makaila ko si Nardo nga maoy nahimo kong kapika sa kinabuhi. Nakabaton mi og 4 ka mga anak. Tuig 1995, nasakit si Nardo og namatay. Karon, igo na lang ko sa paghandom sa malipayong adlaw sa among kinabuhi. Dini na lang ko kutob og daghang salamat sa pagtagan nining akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kagi ni Josie nga taga Sawang Calero, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nakalahan kahit isang saglit. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sugin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglilibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.